Change. Most probably one of the most constant things in the world. We all face changes every day, whether it is a simple change in our plans, our daily schedule, or the expected change of seasons. Change is probably our companion since then. Remember the story of Shadrach, Meshach, and Abednego? They too have experienced change, but that change brought blessing. Changes affect us and we all deal with it differently. We normally get disappointed and lose hope. So, how can we as Christians react to this? What is our hope in this changing world? Find comfort in the hope for change today in Good Morning Pastor. Yes, mga kapaglaom, no? Niyan usap kita sa atong segment ang Good Morning Pastor. Atong makauban gihapon ang atong pinalangga nga Sabbat School and Personal Ministries Director sa South Philippine Union Conference, Pastor Gingging Asoy. Good morning, Pastor. Morning, Pastor. Good morning. And siyempre, naa si Daryl and si Sir Jans. Kuhaan kita ron? Pulpak. So, nakita na itong video, no? Hope for change na itong paglaom. Yeah. I mean, is change good, Pastor? Amayo gid ang change. Para nako, nga naman tungod kay makahatag nimo growth, makahatag nimo og flexibility sa imong kinabuhi. What if it's change for the not for the better? Yeah, change for the bad things. Namo duha mo gud ni klase change, di ba? Mo change sa kadautan or change sa. The most important thing is that you have positive attitude. Man negative man siya og positive, ang importante nga mo tugyan ka sa imong kinabuhi ngadto sa Ginoo, no? Makikonek ka sa Ginoo. Kanang change, natural man na siya, constant man gina. Naa man yung change, dili man gina, mali kaya. The only permanent thing is change. Okay. So, change. Kanang change, naa man gina, makisuunan, ang importante diha nga optimistic ka. No? You make the best of it. Bisag unsa pa na nga change, matrabaho man na siya, bisag unsa man na siya nga. Or kuhan. Ikaw baka ma-change. Oh, ikaw mismo yun, naagin na si imo ha. Naagin na si imo. Personally. Dili lang kay moingon la oras lagi bago pero binuhatan mo gapon. Amo na dili day constant ang death day, no? So change sa gyud kay even death changes. One day mabot ang Ginoo, wala na lang death. Bito, correct bito. Anyway, Pastor, should we welcome it and how should we welcome change? Sa akong gikaingon kanina, ato gyud nang i-welcome sa depende na siya sa ato ang kaugalingon kay ang change manggod. That's imong unaw-naon nga that's an opportunity. Opportunity na siya. This kind of COVID lang daan. May grabing changes sa society, changes sa income ni mo, changes sa panginabuhi, sa itong how we deal with each other. Mangod, tungod pagkamusta, sa, nawala na, grabing yun. Tungod sa kaning comfortable na ka, di na ka ganhag change, di ba? Yes. Naamang ko experience sa akong kinabuyana nga na-assign ko o sa kalugar nga, murag, grabe na yun ang comfort nga. Dili na ko ganahan mabalhin pa. Yes. Dili ko ganahan change. Pero kay aprobahan man gyud ko sa committee. You're loving the convenience. Yeah, grabe ang convenient ba. Comfort zone. Yes. So nagampo ko sa Ginoo. Ko Ginoo, ikaw bahala. Bahala ka sa ko ilabay basta kay kauban ta. Yes. Wala ko kabalo nga gibutang ko sa lugar na himo gyud kay blessing sa among family. Amen. So makisuna ayaw lang kahadlok basta kay naalang gyud nimo ang Ginoo, kauban nimo ang Ginoo, mutugyan kasi mo kinabuhi ngadto sa Ginoo. Dili gid kaniya pasagdan. Sir, forgive me for asking this because we talk about resilience but we also preach about accepting change and resilience and then change. How do we reconcile these two? Kaya ang resilience padayon man gina siya and then change is kausaban. And how do we reconcile that? Gusto lang ako basahon ning text dere sa Bible. James 1:2-4. Usahay man gud sa akong gikaingon. Dili ka kaagwanta, dili ka basta-basta mo kuan ba? Mudawat, yes. Di ba? Ingon sa dire. Bisag unsa man na makalisod man nagkaharuhay, nagingon siya dinhi. Consider it James 1:2-4. Consider it pure joy whenever you face trials many kinds because you know the testing of your faith produces perseverance. Let perseverance finish its work so that you may be mature and complete and not lacking anything. I would like to underscore this last one verse, praise there. That you may be mature and complete and not lacking anything. As long as naa ka sa Ginoo makigsuonan, wala gikulang nimo. Siya na ibahala nimo. Ang importante nga, I shall not want. Ha? Dili, wag gikulang nimo. Basta naa ka sa Ginoo, kaingon siya,
Mahimo kang hamtong, mahimo kang kompleto, wala nagikulang nimo. I like that. Kakatong story sa Bible, Pastor, ni sa Drak Misak o Gabindigo. Kung saan man atong dako nga lesson o makuha. There was a big change that happened in their lives there. In their lives. Yes, pero yes, yes. They never changed. They stood firm. But ang changes, dili sa ilang kagalingon. But the people who witnessed the miracle. Lagi. Yeah. Yeah. Sa side ni, sa Daniel 3 mana, sa side ni nila ni sa Drak Misak o Gabindigo. Ang ako lang ikakuha ng leksyon diha nga, ibutang lang yun ang imong pagtuo nga tos Ginoo no matter what happens. Ingon diri, place your faith only in the true and living God. Yes. Because God is in control. Sayonan ka anak nga, nakonverter mo yun nilang hari. That's right. Hari God, ang hari. Before the fire. Nausap, ingon ang hari nga, kanang na ang, bisag kinsa nga dili mo, yukbo. Nguyukbo sa Ginoo nilang sa Drak Misak o Gabindigo. Iyaha mo nung ipapatay na. No, basta yung nausap na. Tuo naman siya nga, kining Ginoo nga ilang ilagaran, maugyot ang tinuod. Oh, that's right. Okay. Because before the fire, they were unbelievers. Yeah. But after the fire, and they saw the fourth man there, unharmed, mm-hmm. unsmoked. Oh. Mm-hmm. Limang kaingon siya nga, di ba, tulo raman itong atong gitambog. Mm. Unya, yes. Nahimo namang upat. Yes. Ang nakamayos na to, kay ingon magid siya nga, murag, anak, di ba na siya? Oh. Ay, nakita niya, I mean, so ang hari dahil nakabalo na siya, nakakita na siya sa Noam. You probably heard the story. Nahimo siyang na-convince yun niya nga naagay Ginoo. Yes. So ang punto diha nga, kung magpabilin ng yun ka nga mubarog ka, diha sa Ginoo. Even the biggest man, I mean, the bisag unsa pa, bibili mo. Hari ko to. Naipanultihon, Pastor, mingon ang mga tao, si Sadra, kung Misha, kung Anto, Gabindigo, portilisura ng, sugba ka, nagkalayo, gabaga-baga na, pila kapilo. Right. Ang inito, pito kapilo. Ang kalayo. Pito kapilo. Pero ingon siya din, ha? Ingon siya din, nga. There is a, ano? Mga patong ingon ganina nga, in the form of fourth, sama sa anak sa tao. Sa verse 25, na siya, pero, ang ilang tubag yun nga, siya Ginoo bisan pag unsan o king, if not let it be known to you o king, mahibaw gyud ka that we do not serve your gods nor we worship the gold image which you have set up. Dili gyud mi ana, pero ingon siya dinhi, but you have no need to answer you in this matter. Dili gyud mi mo tubag, di mo bahalag magkinaunsa. That's right. Pero ang diri sa last makigsuonan, last verse 30 ha, then the king promoted Sadrak, Misak, and Abednego in the province of Babylon. Nga naman, tungod kay wala magid sila mo surrender. But pasabot, makaisuunan nga, God is our deliverer. God is in control. Bahalag magkinaon sang kinabuhi, makaisuunan. Ibutang lang yun ang imong pagtuo nga tos Ginoo, siya na ibahala sa imong kinabuhi. Oh. Pero Pastor, bato ibutang atong pagkatao sa ilang kagalingon ba? Gikan sila sa nasud, nga nagagatuo sa ilang Ginoo. And then, adunay dakong pangitabo sa ilang kinabuhi. Nalupig sila, gidala sila sa Babylonia, then suddenly, wala na ang ilang mga templo. Wala na ang templo, wala na ang ilang mga pari. Narito ang mga Diyos-Diyos. Basta ang dakong nga changes, despite these big changes, nothing changed. Sa ilang faith. Oh. Hanap ito? Na, para nako, dili gini mo malikayan nga naa sila insaktong foundation diha sa Ginoo. Nakagamot gin sila. Okay. Mo nang bisag unsaon di gin sila matarog kay ngano man. Ang ilang belief mag, ang ilang pagtuo mang yud nga naagi Ginoo nga maluwas nila. Hey. Kani bitong sa verse that's great. Verse 16 and 17. Ingon siya dini ni Nebuchadnezzar, silang tulo answered and said to the king, O Nebuchadnezzar, we have no need to answer you on this matter. If that is the case, our God whom we serve is able to deliver us. And He will deliver us from the hand of you, O king. That's godly grit. But if not, right. But if not, but if not, bahala pag magkinunsa. Nasa verse 18. But if not, let it be known to you, O king, that we do not serve your gods. Ang gods dere, so na small letter. Small letter G. Small letter G. Bantay gina siya. Aningon siya dere, we will worship nor we will worship the gold image which you have set up. So kanang bantay ang small god makingsunan. Na akong giingnan akong asawa ba nagbasa ko mang tanawar go no. Ang kalainan sa small letter o sa big G. Mga kaingsunan na akay dako nga Dios. Yes. Ayaw gyud kawalag paglaom usahay mang god kay tanaw na to atong kaugalingon nga kaya na to pero di makaya man ato dili makaya. Basta naa kay Ginoo makingsunan sama sa ilang Sadrak, Misak, Abednego. You can just imagine nga ma-convert nimo ang hari. Ma-divert nimo ang panglantaw sa hari nga naa gyud Ginoo. In other words, Brother Johnster, kamong tulo,
mailhan di ay ang Ginoo pinaagi sa atong pagbarog. Okay. Bisag unsa pay metabo, makaila sila Ginoo tungod sa atong kinabuhi. I completely agree, Pastor. Kay kato sila sa time ito, Pastor, kung pag-ingon nga yukbo atong larawan, pwede man to mag-anaana sila sa liston. After po, pwede to mag-anaana sa liston. Sumangin na tag-anaana sa sapatos, yukbo. Dagom. Mga chulukoy pa ito ba? Pero grabe yung nagis sila. Yeah. Ginoo. Pastor, parting words. Salamat yung kayo. Abi ninyo makisunan, sa dihang nagbasa ko ani, nakahimo kog nindot kay nga walig yun. Naanak ko yung outline, Brother Janster. Ngayon yun ko, wow, usa ka nindot kay nga wali, makisunan nga. Ang punto lang yun ako makuha diya nga. Basta kay nakabalo ka sa imong Ginoo nga imong gilagaran. Nakaila ka sa imong Ginoo nga imong gilagaran. Tuog yun ka nga. Ayaw ginagkalimti nga God is in control. No matter what happens, makisunan, naagyo yung Ginoo. Siya yung nagkontrolar sa atong kinabuhi. So ayaw lang yun pa walang paglaom. Diha lang yun kahawid niya.